Hi, ako si Minboy, usa ka gwapong content creator ug ayaw pagbuot nga mingon kong gwapo kay ako man ang intro. Ug karon daing buntaga kay mga ligo mi og dagat kay kani akong igagaw wala nay kaligo-kaligo pila na kasimana kay gihilantan ni siya ug karon pa siyang adlaw nga bag-ong naayo. Wahay. Ug daging dapita moagi pa dayta dinis dam nga gihimuan og dike unta paghuman ani bali ning tiada dinhi ug ato aning pasikaton dinhing lugar kay sikat ni sa una. Ug niabot dayon may dinis karsada ug habal-habal kaday mi ani ug awan ni akong amigo nga baling gwapuha. Hoy! Ay! Hoy! Og niabot na dayon may dinis umanod sa gitrabahoan ni agaw dinis shop og shoutout ko naning na shop dinis si Michael Ohay. Og naa na may dinis crossing umanod og shoutout sa tanang habal-habal driver dinhi amping mo kanunay mga angkol Ohay. Og niabot naman ta dinis highway aw di ko na to kalimtan ang magpagopo-gwapo diha og magpadila-dila kay mao man ay ikalagutan sa akong mga followers og mga basher. Paglagot ka mo diha kay di ko mag-usob sa akong content kay mao na ni akong nasugdan Ohay makasapot. Og diging dapitan niabot na detas bye-bye umanod og shoutout sa tanang followers na ko das bye-bye umanod og dito day may maligo sa lagtang kay lami kayo kaliguan didtong dapita. Og pag-abot na mo dinis bye-bye bali pagong malasa kay gialagan naman day dinhi di na pwede paagian agoy malasa na to dinhi Ohahay. Og niadto na pud lamang may dinis unahan kay basig na alagyan sus kay pag-ani na mo dinhi naa ka man ko day alagyan dinhi kay di man pwede sikadan dinhi. Og niuna day og naog akong igagaw dihang pinakagwapo mao day nang tawhana gihilantan og nisunod pud dayon ni akong amigo nga pinakagwapo nga si Nilbert Hamin bisag asa mi mo paingon ana magkuyo guming duha ana og digang dapita nagpagwapo-gwapo pugod diha og niapel pugog video-video diha kay ako may pinakagwapo dining kuyugan namo wa na may lain Ohay. Og nihukas dayon akong giagaw diha kay lami na kayo kaligo yang lawas kay bago pa ning naayo nga gihilantan siya Ohay. Og ako diha di ka ko maligo ani kay bali pang tugnawa kayo kay mahadlok og dagat og naglakaw-lakaw na sila sa dagat silang duha diha og ako naka ko diha skilid daplin sa dagat galantaw nila kay sila kan duha mga ligo ako di man ko maligo kay mahadlok man kog dagat. Og tanawan ninyo akong igagaw diha magpasikat na siya bisag bago pang naayo gikan gihilantan magpasikat gud siya diha o tanawan ninyo. O diba bisag bago pang naayo gikan gihilantan maayo gihapon kayo mo backflip ni akong igagaw kay bali mo kuning kusgana bataa. Ako dili ka ko maligo kay hadlok mo kog dagat. Pakasapot baling tugnawa kayo. Ug akong igagaw diha bali nang kaligo og dagat kay kakon pa mo na nakaligo og dagat ug kani akong usang amigo gadula-dula og balas kay kakon pa mo ni kalugsong gikaglangop manggod. Ug pag human nila kaligo ni takas dayog una ning usa akong amigo kay bali kan dalian na magkaligo kay kandingon maguning bataat. Dayon ni sunod og takas ni akong igagaw nga buang nga bali kuno siyang dakuha og lawas og siya pinakagwapos umanod og niusob day siya og pasikat diha tan-awan ninyo ang parto nga ni backflip siya. Og digang dapita na nami dinis motong ni agaw kay mamauli na mi ani kay humanag kaligo ni akong mga amigo ug usa na akong igagaw nga pinakagwapo Ohahay. Og iya dayong gipaandag na iyang moto nga 1000cc nga pinakatas-an nga motor dinis umanod. Og iyang gibutangan og karton ng silikagan sa motor kay kusog kay na mamati ng motor basta TMX mao na yang sakit ay gumukumpiyansa na kay mo na makapatid. Og niandag naman aw ni sakay dayon mi ani og bali pa jong dugaya mi nakatulin ani kay badagan ang sakyanan ni Agi unta das magan lamang nato ni sila Ohahay. Oh, namauli na ikaw!